May hapon. Maayong hapon. May hapon. God bless. God bless. God bless. Maayong hapon. Pagkaluoy sa atong Ginoo diri sa ebanghelyo karong adlaw. Samot na kun imong basahon ang tanang ebanghelyo karong simanaha, musamot kag kaguol. Giingnan siya sa mga Hudiyo karon. Karon naklaro na gyud namo nga giyawaan ka. After all, siya anak sa Dios, giingon ana lang nila. Nag-offer si Kristo sa kaluwasan. Nag-offer siya sa unsay makatabang. Well, ayaw kaguol igsuon. Kay on the part of Jesus, madawat na niya tanan. Pero how about ang atong isig katao? Maunang niining takna ang mga igsuon, kita gidapit sa pagpamalandong nga kinideng atong mga pulong, it can do great damage to others and even to ourselves. Maunang amping ta sa atong speech, amping ta sa atong iistorya. Kini atong pamalandungan nga pangutana karon. Naa ba kay nasulti ngadto sa uban nga na-realize nimo karon nga sayop di ay? Kung imo tong nahimo, imo bang gibawi ang imong giistorya ug nangayo kag pasaylo? Ag sa 2012, kaming mga batanong pari nag-retreat ug ang among facilitator ang banggiitan nga Jesuit nga pari Father Manuling Francisco. Unsa iyang giingon? Okay ra masuko, but do not label the person. So instead nga ingno nato ang tao, tanga manggod ka. No. Focus on his wrong behavior, not on his person. Do not label the person. Okay? God bless.